Okay, ma'am, good evening, ma'am. Ay, good evening, sir. Oh, sinsya na ka, ma'am, nga wala ko'y kamera sa imong Messenger kay naa sa OBS studio, naka-live karon sa atong YouTube channel, Lakbay Katoliko TV channel, ug sa atong Okay ra. Facebook sad. So, ma'am, kamusta, ma'am? Isip bag-ong nabunyagan sa simbahang Katoliko? Okay ra. Bisag daghag batikos. So, nakadawat yung kag batikos, no, sa imong mga kon. Anyway, i-set aside sa lang to ng mga batikos karon, ma'am, no. Pila na maedad nimo ron, ma'am? Ay, secret na edad. Murag bata pa man god, murag na wa pa kargag senior ni. Anyway, unsa man joy, di ba, unsa may imong kuan dati kang Katoliko, di na convert sa Sabadista, di nibalik pagka Katoliko, or inborn jud ka nga pagka Seventh Day Adventist? Actually, inborn jud kay bisan ako lola, akong mama, SDA from Siquijor Ah, so Island. Taga Siquijor inyong kaliwat, no? Ah, yes, sir. Okay, so sa imong pagka Seventh Day Adventist, unsa may imuhang papel diha sa sulod sa inyong simbahan, ma'am? Actually, nahimo ko superintendent, nahimo sa Basco leader, women's ministry leader, og elder. Ah, so daghanag papel imong nahawira, no? Grabe. Ay, kana lagi magpagamit ta sa bulaton sa Ginoo, dili lagi yung nagpagarbo. So unsa may mga papel, unsa man ang mga buluhatona na, ma'am? Unsa may trabaho anang elder kato imong gipanghinganlan? Actually, kanang mga mo participate ka, ikaw, example sa Sabbath school, sa children ministry. So, ikaw magtudlo sa mga bata, tudloan nimo og mga kanta, how to pray, tagaan nimo sa story from the Bible. Then as elder, ikaw ma-look out nimo ang church. Ah. So imong imong gibantayan ang simbahan. Ah, di ba yung bantayan kana unsay mga activities, imo siyang kuno ng imong mga kauban. Kay ikaw may murag leader ana nga church, so unsay activity like fellowship, so unsa may mga posible nga i-prepare para ana nga fellowship. Inana siya. Ah. So kanang imong pagpanerbisyo sa Seventh Day Adventist nga katong gihinganlan, do na bay usa man na voluntaryo ra na ninyo or namoy madawat nga allowance mismo ana? Actually, wala. Wala na siya as kuan, as member, as kananong mga layman or kanang lay ministry, kanang lay ministers nga nag-walk without sa field, mm na sila sweldo. Mga pila gyud? Like pastor. Actually, wala, depende yung gud sa kuan, sa lugar. Depende sa lugar, especially kung dili lang sa rural areas. Wa po ko kayo ka kuan og pila gyud kay nagdepende po sa church members. So kaya siguro og mga libo-libo, no, pero anyway, dili ta mo touch anang mga butanga kay wa naman tay labot ana. Diri tas pinaka-highlight jud kay tanan, ma'am. Unsa may imuhang nakapahagit gyud ngano nga born Adventist ka, unya daghan kag katungdanan sa inyong simbahan, imong mga ginikanan wa gisagol nga Katoliko, nga unsa may nakapahagit gani mo nganong nibalhin man jud kas Katoliko nga na may daghan-daghan man yung mga relihiyon ron, pwede kay ka mobalhig Alliance, Methodist, Baptist, ug nganong Katoliko man gyud imong gibalhinan ug unsa may nakapahagit nimo ani, ma'am? Ah, actually, sir, thank you kayo sa nindot nga pangutana. Usa gyud sa ako ang na na aghat ko sa pagtuon sa Roman Catholic kini bitong diya sa Matthew 16:18 nga ang Yahweh gi gi intriga ni Jesus Christ ngadto ni Pedro. Kay actually naman ko koy na online debate dayon sa matag karon og unya, sige siya kanang kuan ni Ellen G. White, sige siya pang daot sa kanang mga sikta. Eh, wala siya ingon ang nagdaot, pero ing gishiran ko niya about sa Roman Catholic. Ingko nga na kanang Roman Catholic, kanusa man po kumana diya nga ako since birth ko Seventh Adventist. Dayon nahimo ko literature evangelist nga nakahuman ko sa akong pag-eskwela through literature evangelist kay mamaligya ako libro. Dayon mag kanang especially kanabitang madtumi sa field ding naay mga masakiton ning through herbal plants, ako po nang ako i-apply unsa akong ibaligya, so mahalinan jud ko kay kuan man kanang naman dia through herbal plants nasa palibot. So muto nga mali na jud og libro di makabayad ko sa tuition fee. Mo na nga kanang ingko nga, uy, ayaw jud pang daot sa mga reliyon kay ako gasangyaw ko, di ko mang daot, pero kanang Roman Catholic nga magampo og mga santos na unsa man ka ni naa sa Ten Commandments. So iya kong ipasabot nga nang adunay duha ka larawan, icon and idols. Dito ko na open nga adunay day founder, then diya sa Matthew 16 nga "I will build my church," not churches, so singular. Ko nagyudi usan day nga gi kuan, gi build ang Ginoo. Then mura to na open ko ato, then gi-introduce ko niya siyang amigo nga CFD diya sa Josepina. Then kato si Sir Sunny, gi iya po kong gi-introduce dito sa Mulabi CFD diya sa Paris. So mo to nga kuan, sir, nag-study ko every Friday. Then sa apologetic dito na ko naabri nga adunay 20 ka mga topics. Usa sa ako ang nakuan dito gyud nga about aning natay kuan kanang adlay papahulay kay sa Seventh Adventist kami, Friday na, sunset to sunset gyud ang amo Magkuan ang na mo, pahuway na. Pag, oh, hindi na gyud niya na mag-prepare na gyud mi kay gani maana gyud ako makauban sa DepEd nga, "Hoy Nancy, lakaw na kay kuan, sunset na." Oh, dili jud ko na mga activity, di ko mag-attend jud kay kana laging faithful ta sa ato ang Pagtuo. Ato ang kanang pagtuo, ang ato ang religion. Gani na mga tentasyon sa ako ang ah, wala bitay diri katanaw ni mga untag ka nang gidili ninyo, pero ingin ko nga naay Diyos sa langit nga tan-aw. So yun, kana laging being faithful kay bahala pagkuan, basta kay ang ako ang Ginoo na jud nga kung unsa ako ang nabatnan mo gid akong gikinabuhian jud. Not totally perfect, dili siya hingpit, pero gipinangkamutan jud nga sa mata sa Ginoo, mata sa tawo nga nagkinabuhi jud as Seventh Day Adventist. Wala jud ko nagkuan, sir, nga ngabot ang punto sa makahilak ko nga kauban sa akong anak. Gani interview me after ni Sir Earl kato sa pud sa CFD nga vlogger to siya, teacher po sa Molave. Akong anak, ana siya nga nakalitan ko ato, "Mami," dayon gusto niya akong istorya kay actually siya man gyud nga, "Mi, kano sa man ta magpabunyag?" ana siya kay siya kay Aso, jud ni, willing. Kuan jud ay, ma'am, kanang niuban jud ay pod imong daughter di ay. Oo, kay sa diha nga sige mig adto sa ay, wa man siya nga appeal kay nag-eskwela magud siya. So ako ray mag-attend every Friday after sa ako ang school, mato ko sa Molave. Gabi naman niya siya kay tuman nag tuman sa eskwelahan. So ako siyang istoryahan, gito akong ka-debate online. Sige may mingon siya lami, sige ra kag debate anang kuan anak niya, basig madala ka. Naon sa pagkaunsaa nga natinudan man. Then napugoy kauban nga CFD diya sa Central School sa Tambulig, CFD siya, nag-start siya sa pagka Catholic defender nga 13-year-old pa siya. Sige mig debatean na. Ah, mo engage po kag mga online debate. Ay, kanang kuan, kanang maminaw mo kuan ng mga debate ni Father Darwin, mm, kanang mga ubang reliyon ganahan ko ana kay sa una man gud, sir, ani man gyud kay sa 1 John 4:1 ingon bitaw na nga ayaw tuhoy ang tanang espiritu apan sulayi. So ginan ko nila nga kanang sagdi na si Nancy kay mao man na siya gyud mo sulay mo gyud na ang mga laylayng reliyon. Yeah, ako pong nakuan ba nga no man di ay right man po na nato nga maminaw magkuan ta sa kamatuoran. Tama, tama. Di ba nga gani ako gayong nakuan si Jared ba nga sa usa po sa CFD nga daghan po kay ito siya gi, gi abi na ko ako ra sa akong life ba sa diyang nakuan ako yang life la daghan man po di siyang reliyon na tuan. Dayon mao na nga ingon ko nga kanang mo study ko aning Roman Catholic. Then nabli po ko, sir, sa Ezekiel 41 17 to To 20 20. nga oh, ang templo Na no, ingna larawan. siya punon sa kerubin, no, pudi sa larawan ko nga dito sa diyang mi first time na kuming attend ko sa misa diya sa Mulabi, wa ko diri sa Tambulig kay mura pa ba kanang di pa na ako makaya kay tungod lagi kay daghan na kaayong mga istorya. So gina ko na dito ta sa Mulabi magsimba. So pagsimba na mo didto, mihilak jud ko, sir, kay inko, "Lord, mo ba ni ang imong simbahan di ay nga gi-design, Lord?" Wa ko kasabot sa akong gibati gyud ato, perti gyud akong hilak, antipara na lang ko kay daghan biyang tawo. Nya ko wala man diay sila ga simba og Dios Dios, wa man diay sila ingon nga giampuan nila ang larawan. Direct to God man diay. Nakaana ko nga grabe ang mga tawo kanang mo judge ba. Nabitong gani mismo ko, mismo akong family nga kanang mga Roman Catholic, nagsimba man gyud na sila sa mga larawan. Pero sa dito, first time na akong attend og misa gyud, nakaingon gyud ko nga kanang kuan nang makusabot, mixed feelings Na mix ba. yung feelings. Unsa man imong gibati gyud atong pagsud jud nimo simbahang Katoliko, first time nimong nisimba ka, ma'am? Kanang naghalo man, naghalo, sir, nakulbaan ko nga ing ko nga ala, biyana nako ako ang namat-an nga simbahan, ang relihiyon nako diri ko, Lord, nga nako gaistorya ko sa Ginoo din. Mo din to, pag start din sa misa, ang hilak na gyud ko hangtod jud na human. Nga nalipay ko nga nakulbaan ako sa boteng akong giignan nga nakistorya ko sa Ginoo, Lord, kanang mo din imong gi-design nga templo. Mo din ni siya niya, grabe ang batikos nga maulagi na nga nagsimba sa Dios Dios niya. Ako pong nakuan gyud ay, sir, nga kanang kanang bitang icon mo na mo din na nga ing agis lag kinabuhi. Dahil paggunita na lang din pas ni Mama Mary, paggunita sa ilahang pagkatawo kanhi. Dahil kanang idols mo na silang Balaam no, nga kan gikulit yung tao dito gyud ako nakuan ba nga nasabtan gyud nako la mao day ni. So kar pagkakaron, sir, grabe giatubang nako ang mga sakit nga mga chat messages. Mga negative comments, no? Oh, negative comments, pero ako lang yung giampo sa Ginoo nga magtagaan mi sa akong anak o kanang strength ba nga kaliwala nga giniglik mo sa amo ang family, kadugo yun namo, kinabuang na daw ko, nawadag pangisip. Kay ni Palagi balhin na, na si Kuan. Oh, dayon maestra ko no, dayon sa una pa kuno nga apil-apil dag mga kanang medalist, daghan na kay kuan ba din. Ingko nga salamat lang gyapon na ng mga batikusa nga ma ma makwanta ba mo, stand firm gyud ta bitaw sa atong faith bisag bisag ayo ra tag batikos nga na istorya nga dili murag di na to makuan, pero sa kaingon ko, nag-interview ko ni Sir Earl, I still love them, murag yag gigugma gyapon ako sila gyud. Mamiss biyan ako pod nga every now and then kay matud pa nila, "Ma'am, mamiss ka na mo," kay magsimba mamig Merkules, Bernes, Sabado, manawag man jud ko na nila, "Oy, simba na ta." Nay mon mamiss nila na dahil ako po mamiss po na ako sila. Pero mo lang gyud siguro ako ikasulti po nila nga ilan po sila mag-close sa ilahang kasing-kasing kuno na nga mo study gyud kay kung ingon sila nga karon nabuang ko, nawadag pangisip, dayon kiniilang gibatikos, dayon magtuwa nun sa langit, no? So kay gusto mo kita maluwas, di ba? Wa man kita ingon nga maatutag imperno. Ang ato gusto kita maluwas be gyud. Muna nga study, study more, dayon ipaubos ang garbo kay ang garbo mo na makahatag og laglag sa atong kinabuhi. Tama. So ang ako lang gikabiliban pod nimo, ma'am, isip dating Seventh Adventist kay open-minded ka tanan ba. Dili bitaw parehaan ang uban nga ma-encounter nako diri sa social media nga murag bisag laparoon nimog Biblia, di man gyud mo tuo. Wala gyud na ako gitamdan, sir, kanang First John 4:1 jud nga sulayan lang tanang espiritu, dili dili tuan pero sulayan. Mao lagi. Oh. Now, Dayon mo na nga akong anak nga lipay lang po ko kay matud pa sa akong friend nga usa sang batikos, ingon siya nga salamat ka nga imong anak ming kuan sa imo ha, ming wala ming batikos nimo mismo. Bahala na lang ng mga ubang tao, even me, kay ako mamiss man gyud pod namo nga sa gamay pa ta dito ta sa Lanao del Norte nga mag magkuan ba, i-gather na ko mga kabataan, sir. Dayon tagaan ako silang mga pagkaon, tun-an ako silang memory verse, dayon mga kanta nga mga story from the Bible, then malingaw po sila din pag ato na ako dito, dagko na sila din kita, dasog-dasog na tag edad. Pag abot na ko dito, "Uy, Ate Nancy, amo yung gi ang imo mga memory verse nga gi-share nimo sa amo gagmay pa mi, di gyud na mo to kalimtan." Day mo nang ang bati ko, sir, mana nga naunsa man ka nga Ako gikan ko dinha, minghawa gani ko. Then ikaw mipaingon na noon ka dinha. Muna nga ko nga mag-study lang. Di lang po ingon nga kuan, i-close gyud atong nauna kay kanang abi nimo usa ra gyud gitukod sa Ginoo. Mao ra gyud ni nga kining sa diyang naidebate na tabo diri kay nasuko na lagi kayo ako ang mga igsoon, gimahal mo ko nila. Uto nga giatubang nila mga CFD. So wala man po ingon nga kisay daog, kisay napilde, as long as nag-sharing sa pulong sa Ginoo muna nga di lang po ta mingon nga daog ta, basta kay ato lay pakita gyud nga unsa atong nabatunan, unsa atong nakat-unan nga mabasa di sa balaang kasulatan. Yeah, not only in the Bible pero sa mga history, kay sa Job 8:8 nga read and see kanang mo ba na nga mobasa ta og atong makita pinaagi sa mga kasaysayan. No, usa pud akong nakuan bitaw, sir, nga kana bang dito sa kanang Junior Encyclopedia nga nang Roman Catholic nga universal dayon. Makaana ko ba nga kanang kanang bitaw na yung mga milagro dayon ning kung maana man gud sila na ako'y kauban pud ba nga ay kabalo ka nang si nga ang mga hinungdan sa kalamidad karon Katoliko. Kining mga kanang mga Katoliko kay gasig position anang mga santos, mga Santo Niño. Ya, kung atong tan-awon ang Matthew 24, daan naman ang gitagna nga maabot og ang kalamidad. Ya, wala pa yung nagposisyon atong mga panahon na. Wa pa gani gi-compile ang balaang kasulatan na nagtagna nga maabot yun ng mga kalamidad. Muna nga muna nga at siguro at di lang po nato sila awayon at gyapong higugmaon nga sila ma-open lang gyud ilahang una-una kasing-kasing nga mutuon sila sa pulong sa Dios. So katong pag sugod-sugod ni mugtuon sa pagtuong Katoliko ang imong anak, ma'am, nga babaye, nakita man gyud nako tos interview ni Brad Earl Sanchez, wala po siya matingala nga unsa man ka, mami, nga sa barista man ta, ngano naa naman kada kasunod-sunod? Mo bitaw tong katong kadibate nako online, nasa Manila karon, ingon kayo siya nga, "Lumami, ano man kasi magkagpaminaw ana ding masing madala ka na ha." Ding sa diya nga iyang iyang daddy ming ani diri ming bisita dito niya gi iyang gisira, "Unsa, nagkatoliko na mo, pakaulaw raman mo." Ding giingnan niya, "Asa dae ka, daddy? Tinukod sa Dios, simbahan nga tinukod sa Dios o tinukod sa tawo?" Ah, nakasabot. Dahil mismo siya, nga mensahe man gani, dayon ko nga, "Nak, na po kayo nakatunan, nak." Siya nga, ako man yung gikuan mi, dan, sa ang pag, actually, sir, nag-eskwela mag siya dire San Isidro, one, high school since, Ah, karon unsa na may iyang year karon, ma'am? Ay, kalis na siya, sir, nasa sa Tangub City, sa Labuyo. Graduating na or Ayun, di pa, third year. Lapit na. Third year pa na siya din karon, na vlog vlog lagi kay kuan ing ko nga magwali ka nak, mag safety ka. Ang katawa ra pud siya. Ang imong mga igsuon, ma'am, imo yung igsuon sa unod karon, unsa man sila? Seventh Adventist or sa status nila karon? Seventh Adventist gimitanan, sir. Dayon, So bali ikaw ra gani, gyud ming palag silang pagtuo. Niya akong auntie si Kihor, perting katawa nila, perting lipaya kay ingon sila nga ngadto man si Father Darwin da didto, dayon siya nga, "Oh, mo na lagi day kanang mo na ning nga magtuon jud ning di karon ning nakaplagan jud nimo ning." Kay skiyud nun nana magid lang sinultihan. Dayon lipay kay sila, dayon o lagi na nalipay na puy nag-uol na inasuko. Natural man gining na masuko kay di kadawat kana, labi labi nag kana mga basher gyud. O lagi, pero ako na lang yung iampo po nga kanang tagaan lang yung taog kanang kuan ba, strength nga makabarog kay gani Sige, ma'am, padayon. Una kanang kuan still gyapon ganina naka-receive ko daghan kay mga mensahe pero ako lang gitubag sila sa mga bersikulo. Di na lang po ko gusto nga magpasakit ang istorya kay kuan man god kanang kuan ma ang gugma na to'y pairal kay Tama. Aron nga ang kuan, ang relasyon magpadayon ng gyapon bisag lahi na ang ilahang pagtanaw sa tuwa. So kaning di ang pangutana nako ba, ma'am, nga kining pagbalik nimo sa Katoliko, what if opiran ka sa imong simbahan, Seventh Adventist, ter, balik na lang dire, ter, kay opiran ka na mo dindot diri nga pribilehiyo ana, na kay allowance gamay nya, insured ka sa imong kinabuhi. Usa may imuhang in response ana, mobalik ba ka sa Seventh Day Adventist or magpabiling Katoliko ka? Actually, sir, kanang ang ako man gud nga nasabtan jud nako ang doktrina, kanang kung unsa nga ako ang pagtindog nga maligon sa SDA sa una nga unsag unsay mga tentasyon, layo ko sa akong ginikanan, nag-eskwela ko sa Iligan sa una. Dayon unsay mga tentasyon, may jud ko nga I will stand firm with my faith as Seventh Day Adventist. Gani sa among education major na mo to, education 12, ingon to mong professor nga ibagsak ka na ako, Nancy, ikaw ikaw assistant leader aning kuan, kanang sa mo ang kuan ba, kaning kani sa mo ang major niya, dayon ga study mo kuan, dayon ikaw ikaw mo ay kuan ani, ibagsak ka na ako kaya ang magkuan man gud Sabado niya, itro niya ang Sabado nga ang among depend. Inko, "Sir, kanang di jud ko motambo na, sir, sa Kinay ibagsak simba. ka." Kinay simba. Okay. Simba gyud. Una nga, ingan, ingan siya nga, "Ay, bagsak jud ka." "Ah, okay lang, sir." Pero mo nga to ako mga kauban kay perting hilak nila, maglainan nimo oy, mabagsak mi kay tungod nimo din. Inko, "Mag-pray lang ta." Mo to nag-pray mi, dayon na movement ang kuan nga dili na Saturday. So mo to nga kuan. Una nga kini, sir, ako nakaanad jud ko nga kanang unsa man ang mga istorya sa mga tawo, kung sila man makaana sila nga sayang ang imuhang talento, pero dili man pud tay manghambon talento kay kanang isa sa magud nga patay, birthday, usa ko sa usa ko nga mahimong speaker ana. So Gani mo, sa mga na mga crusade sa women's. Mo speaker po ka. Oh, dayon makaana ko nga karon nga nakatunan jud nako nga adunay tinukod jud nga si Kristo jud bitaw ang nagtukod. Dayon kung tanaw na to sa lalayng version nga nagyo dito ang Roman Catholic ding nakaana jud ko nga kanang with the help of the Lord, dili ko nga nga kung operan tag magunsa man nang maangko nimo ang kalibutan nga imong kalag malaglag. Siguro sa tumba ba mga makana ko, sir, nga kanang mayon na mga nga bugira tanon nga, pero I will stand firm sa ako kung unsa ko pagtindog nga malig-on kani sa akong relihiyon, the more na diri tungod kay mo kini ang religion founded by Jesus Christ. Dayon mas iampo yun ako nga sa Ginoo nga mo stand firm niini nga religion, whatever offer nga ihatag, anong madani man ta anang anang mga bulawan, anang salapi nga sa ako nga sitwasyon, sir, kanang grabe na gyud kaayo mga pagsulay, mga makayong ka bagyo na labaw pa sa Yolanda siguro ang akong life karon. Pero nana sila nga, dasog na kay edad, pero wala gyapon ka kuan, bisag daghan kay problema kay Happy ngano man ra ako gyapon. may isulti, ako may isulti gyud sa Ginoo, "Lord, mo ni Lord, di na ako makaya, pero I know nga pinaagi si mong tabang makaya na ako ni tanan." Muna nga ana, sir, nindot kay nga pangutana na, pero mo lang yun eh nga kung unsang ako ang pagtindog kani sa akong religion, mas diri pa nga gini gitukod jud ni Christ. I will stand firm with the help of the Lord kay kung wala ang Ginoo, we are nothing apart from Him. Kaya ako, ma'am, daghan ko na hinabi did sa social media kato si kuan, si Prince Nico Asobe, gikantog sa Sabadista, pag Katoliko niya, may na niyang depensa sa Katoliko na agni magbalik sa Sabadista god kay giopiran siguro og dako. Murang ako lang kuandaan ba, mada pa bagyo ka sa opir-opir, pero salamat kayo nga di gyud ay ka mada. Pero ani, ma'am, laing pangutana, oh, so, nga atong nga tagaan og pagtagad is na may kana bang ang simbahang Katoliko ginadaot ta kay nganong mobalhin man ka diha, ma'am Nancy, nga na may mga ripis nga mga pare da dagang magpalahubog to, may mga tuas burikatan, tuas diskuhan, ay sugarol na ganahan pa ka nang magpamimbro nga naa may Katoliko mga pare nagbuhat mag-immoral? Imong response ani, ma'am, unsa may imong in response ana, makapabugnaw ba ni sa imong pagtuo isip Katoliko? Actually, na, usa gyud na sa mga gibati ko sa kuha gani gi online kay kini ging ga vlog vlog ko ta kay aron maka-income. Ah, oo. Giignan jud ko nga kuan. Tingnan jud ko niya nga ano kuno, kung gusto ka maimperno, kung gusto ka maimperno, ayaw pang nalahig sa uban. Tuntuon man ka ng mga pagtulunan nga dili guided sa Holy Spirit, nga daghan kuno kaayong mga salawayon. Te, gitubag dito na ko siya. Wala na ko siya gitubag. Gitubag na ko siya online kung ano man. Kanang diha basta sa inyong ha, wala juy makasala. Kitang tanan diha dito sa 12 ka apostoles, si Judas nakasala. Ngano wala nag kay ngano gi gi kuan ba ni Christ? Bisag asa ta nga relihiyon, kay as human makasala jud ta. Pero ang atoa din na nga ang ato nga pagtulunan jud ba nga kana bitang si Kristo jud bitaw gatukod. Magunsa man ang relihiyon nimo, then tao ray gatukod. Dayon kung ingon ta nga katuganing 12 disciple ni Jesus Christ, atong balikan to si Judas, nakasala man ganito si Judas nga perming gakuyog-kuyog ni Kristo. Kana pa ba ka karon? Sakto. Kana ba kita nga Tama gid, no? Wala Oh. Oh. Nakasala gyud si Judas nga kita pa ka nga tawo. Gilimod Ya, pa man gali ang ni ano man Pedro eh, si Kristo og katulo. Oh, gilimod gani. Oh, dayon si Tomas, wa Una pa gyud, nga. wa pa gyud mo tuos Tomas nga nabanhaw ang Kristo. Ah, di ko mo tuo, gawas makahikap ko. Nagi Oh. Oh. Nya kada adlaw sila ga uban-uban ni Kristo. Uban-uban kada adlaw. Eh, oh. Una nga, dili na makatandog yun, dili na makakuan, kay ngano man. Look, an ingon sa Isaiah, ingon sa ako ray tutuki. Si Kristo ra datong tutukan gyud, dili ng tao kay. Believe jud ko sa pagtuo nimo, ma'am, grabe. Kini may pagtuo nga makahilak pud ta bagunahuna. Dayon, Ah, sa gikan sa pagkakatoliko nimo, ikapila naman jud nimong bisis nga niapil kag Santos nga misa? From August, August, September. October. Ah, dugay-dugay na gid ay. Di, ah, oh, ato nga time kanang wala jud ko nagpadali kay kana laging ko, Lord, kanang nagpray pa jud ko nga kay gibisitahan biya ko sa mga kaanhi nga akong katulo ko, gibisitahan nila diri tulo ka grupo. Then ang mga kabataan, mami, kay mami malitawag sa ko kana as teacher nila Sabbath school. "We miss you so much," ana. Then gihag ko nila diri. Pero ako ra gyapon gihag sila kay kana laging naigugma man gyud ta, dili man nay makababag. Deep inside Ah, sa ato lang kung unsa nga ako kung akong gikuan kwan sila ha. Oh, ma'am, akong hunahuna ba, deep inside sa imong kasing-kasing eh, hunahuna, ah, di ko madas inyong hag-hag oy. Walagi nga nga ato ang good sir nga wa man ta nadala sa feelings. Ang ato gyud kana bitang wisdom, knowledge and wisdom ba nga Grabe. kanang by the Holy Spirit ba nga umingon sila nga, "Ay, unsa man ka nga nabuang naman ka na wadan ka pangisip." Pero kung imo na siyang in ikuan in never mind nga mingon ko ka nga kini gyud wala man, wa may nagpugos na ako. Although nga naay tawo nga gimong instrumento sa Ginoo, pero ikaw mismo ming study gyud ka. Dayon imagine from August biya, then karon rami na nabunyagan. Di pila ka bulan ang dayon before pa gyud ana ato pa yung 2024 debate gyud, depend gyud ko Ah, grabe. sa ako ang religion. Ah, mingon ko sa akong mga kaubanan ko nga kanang tabang mi, tabang mo kay nanay miasdang na ako nga mga kanang mga mini anak ko. Dayon wala man jud mingon, "Ay, bawal ang debate." Ingko ano man si Pablo day sa una nagdebate man. Dayon wala man jud sila, sige jud kog aghat, sir, nga sige dipinsahi ko ninyo kinsa may mo laban nako. Wala gyud mo to nga ako gyud nag-study, ako na lang gyud mikuan. Ngadto ko sa kanang na si Sir Lara, usa ka usa po na siya ka safe di diri sa Tambulig. Sige mig debate ni sir, unsa man gyud katinuod, sir, nga nang adlag papahulay, nganong na Domingo man, di ngano man ning pagkaon nga pwede na makaon nga diri sa Levitico? Bawal At tanan man. jud nakbutan na oh, iya man jung gitubag tanan. Then nang nangad kuan ba ko nga kanang study ta ba, then ko bi taga ko na sa pastor bi nga labanan po ko nila kay gi kuan ako gi giasdang na ko ani. Giasdang nagmini. Wala man gyud kay bawal bawal mo to nga bagani silang bakalares kuno gi gi kuan daw, under observation daw sa pastor ko nga ah, di na lang ta magkuan pud ana kay kung Kung atong tao mangud galungan nato, taga natong freedom kay si Jesus Christ bitaw naghatag sa kagawasan sa matag usa nato. Dayon. Pero siguro singod silang pagigugma nako. Salamat lang po ko sa mga batikos. Ang gigugma gyapon nako na sila bisag ayaw tag batikos. Mao lagi. Nindot. Oh, grabe imong pagtuo gid, ma'am. Gahi jud kay tanan. Dayon kani sa taw-taw naman di kang ni atin og Santos nga misa kumpara sa imuhang kanhi nga relihiyon nga imong gibiyaan nga so since birth, no, perting dugaya. Unsa may imuhang observation, ma'am? Unsa imong itandi ba? Unsa bay kalainan sa misa aw kaning simbas Katoliko og simba nimo sa Seventh Adventist sa una? Unsa may imuhang na-feel dito sa Sabadista or unsa imong na-feel diri sa Katoliko nga misa? Actually, sir, nakaana jud ko primary anak ko sa akong anak na kanang ma makuan jud nato, no, ma-feel nato ang Holy Spirit ba kay sa solemnity. Dayon pag ingon na bitaw sa ana kanang announcer nga before magmisa, please kana i-turn off inyong mga cellphone kay social karon kita, computer world man gyud ta na kita aning mga gadgets. So di man po ko yung nang daot ko sa akong kaning reliyon, pero mulang gyud akong na-feel ba nga there is a kanabitang sacredness. Dayon pagkabalaan ba nga makuan jud nato, dayon kanabitang ingon sa accusation nila nga kanang mga sugarol mao ni tanan naa. Ang pare mingon ko nga, "Nak, ang pare, no, alam day mingon nga pag human sa misa adto mo sugal, adto mo mga bit mo unsa na diha." Oh, then wala man ng okay kayo ang biblical, nagbasa Bible ang pare. Ding kanang ma-feel nimo ang pagkabalaan ba. Ding mugawas ka nga malipayon imong heart nga naka concentrate ka sa pagtan-aw, sa pagpaminaw sa wali. Dayon ang accusation sa una, even me, makaana ko sa akong mga wali nga di ta na magsimba ng mga Diyos Diyos. Nya kanang ding Diyos Diyosan nga gi gi kasilagan ni Kristo katong gikulit sa tao, gikulit jud sa tao nga wala wala na buhi, wala miagi kinabuhi ba. Nga mga non-living things ana ba. Dito na ko nga nagi pagkabalaan. Nya opo, kumingon nga dili pud balaan to kani ang mga nagsimba na magyapoy pagkabalaan, pero sa ako lang ba nga sa ako ang kaugalingon, sa akong observation, sa akong feelings nga there is sacredness nga na akong na, naobserbaran, akong na kanabitang sa lugar bitaw sa simbahan ba nga kung nga la mo gyud gi-design sa Ginoo di sa Ezekiel o nga na mga larawan nga punog larawan nya wala man di gisimba. So kaning pag attend nimo Santos nga misa, first time gyud nimong ni unsa man jud tong naka-remember pa ka ato, ma'am, nga first time nimo nga ni Holy Communion ka, ming kalawat ka? Actually, katong nga time wala pa may kalawat kay pa man nabunyag seven sacraments nang di pa man mi pwede karon gani kay wa pa may kumpisal pero gibunyagan. Nya akong anak gani maingon siya nga mi ganang mga lawat ta mi. Kung nga di pa man ta pwede. So mo na gani nga sa diyang nagsige kog attend sa apologetics sa Molave, mo to nga mi decide na jud mi nga kanang magpa Bunyag. magpabunyag na tanan. Oo. Oh. So wa pa gyud mi ka-experience actually anang kuan, sir, kanang Eucharista. At least nga naa na gyud diha ang proseso. Sa Seventh Day Adventist sa una, dugay-dugay man gyud ka. Naa po nagibuhat po na sa mga Sabadista ni inyong simbahan nga doon na mo'y gitawag Holy Communion? Oh, ang ngalan naman sa una, Santa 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 Sina o sa ba na? Oh, Santa Cena, Santa Cena. Oh, dayon. La, nagi di, nagi ako nga diferensya kay kana bitang ang di ba ang pare ra man gyud gitagaan og authority, authorized nga mukuhan din kato kay isuroy ra man ko din na ang kuan ba ning naman pud gyapoy kuan Unsa matawag na unsa to man to nga isuroy, unsa man to inyong gikaon adto, biskwit or unsa may kuan na? Mura to siya biscuits, dayon kanang grapes nga welts ang balidugo. Ah, oo. Ang wine, ang wine. Ah, wala tabla pa nang snack ani kalakiha. Kuan jud, sir, kanang nagyud akong kalainan, mo po na akong nakita po nga kay siyempre observant pa biya mi. Di nag-observe lang po mi nga lahi jud nak no sa kuan Santa Cena ug sa kining sa Eucharista. Eucharist. So at least nga na gyud mo'y proseso nga padulong na gyud mga lawat, no. Ah, okay. So happy kay si ma'am, no, nga nagkatoliko na gyud siya hasta yang anak ni kuyog yun. So atong suportaan ni si ma'am sa iyahang vlog vlog, no. Ah, i-follow ninyo ni si ma'am Libra White ug iyahang daughter di ay kay ga vlog vlog man dai ni. Ato ni suportaan kay manhurta pa man gali tag sikta sa mo taning Katolikong kauban. Unya, oh. May na lang, sir, ba masildo ang mita. Engage po kag kuan, ma'am, kanang mga YouTube channel kay mas nindot po didto nga duha ang imong platform kay og Facebook man gud imong saligan karon, maot kayo og kuan is Mita, ma'am, kay mabikil ta gamay, restrict na yun. Oo, jud restrict. Mag-share share Magbantay tag sa permi, sir. Oh, eh, mag-share tag post nga para nato tinuod gud to, iyang gi-delete kay kuno pulse kuan. Mga lagi. Oh. Ah, ato lang, sir, nga magkana usa gyud sa mga purpose nga sa social media, maka-share lang ta sa kamatuoran. Bahala di ta sweldohan, sir. Oo, ay, mas maayo pod noon. Pero kani kay nindot yun ni imuhang grabe imong pagtuo gipakita na mo diri karon, ma'am. Gahi gyud imong pagtuo, ma'am. Kay imagine ha, ako gisuwayan ka nako karon og ma-discourage ba gyud ka sa imong pagkakatoliko despite aning dunay mga ripis sa simbahang Katoliko, nay mga sugarol, tos bulangan, tos burikatan, pero imo gyud gipaglaban ba nga isit aside imong pasagdi na na sila. Grabe ang imong pagtuo gyud. Tabi kay si Christ ang gud ato ang kuan perfect pattern gud, sir. Nakaana ko nga kung unsa ko ka di man pud nga perfect jud ko dito sa akong dati nga religion, pero ang ako lang yung gikuanan ba nga this religion is kuan ba founded by Jesus Christ nga nagkuan kita, nagfaithful kita dito nga ang nag ang naka ang founder is tao lang, unsa pa ka nga diri nga si Kristo mismo. Nya dili man pud ingon nga kana istorya-istorya lang kay naman gyud tay mabasa na pud sa kasaysayan. Dayon kana recorded yun na siya, dili kay mingon sila tampered lang, mingon sila kay istorya lang, may lang sa istorya, wala sa buhat. Alam kaya ato ang din na nga si Kristo yun mao'y nag kung atong tan-aw ng Matthew 16:18, kung not churches biya yun, church biya, so meaning the only singular, usa ra gyud ka church ang iyang gitukod, dili daghan. Sakto gid, ma'am. Ma'am, nay nangutana na to diri, ma'am. Unsa may ngalan sa iyahang vlog, bro? Aha. Unsa ngalan sa imong vlog dai tuod, ma'am? Eh, Libra White dyan. Ah, Libra White lang di ay. I-follow ninyo ni si ma'am din. Katong sa imong daughter, ma'am, unsa may ngalan sa iyang vlog vlog? Althea Dayan. Althea Dayan. Oho. Si Sister Althea Dayan, no. I-follow ninyo ni kay daghan tag magkatunan ani. Dayon suportaan na to ni si ma'am ug iyahang daughter, no, kay para makatabang pud ta sa iyahang gitawag journey. So hopefully di lang ikaw, kitang tanan mag inampuay ta alang pod sa journey ni ma'am nga sa kanunay magmakanunayon ug di gid mabugnaw sa pagtuo. So ruda ani murag di na gini mabugnaw kay gahi kayo, gisuwayan gali na ko ni si ma'am og discourage ug ma-discourage ba gyud, di man gyud di ay. Gahi gyud, no? Gahi sa pagtuo si ma'am. So prayer sa gid ato, sir. Wag tay laing kuan. So- Wa tay laing weapon. Oo. Kaning ni ang pag pag pasuod nimo sa Katoliko, wa po kaingog nakiwahan ka, ma'am, nga manguros naman ta ani, kiwa man, unsa may imong gibati? Oo, gyud na. Tinuod yun na, sir. Honestly, nakana ko nakiwa. Uy, din primero mm. akong katunog cross kay nagkatawan ko sa kong anak kay dili daw maong ko, oh, mao man nag moto siya kay nagkuan siya ka nag-search siya sa Google ang taon pagkuan. Then moto nga siya mismo gatudlo sa kuha. Oh, no. Kiwa gyud primero. Kiwa. Oh, dayon wa po ingon nga murag ni action mo ulaw-ulaw sa kadyot ani pagsuod nyo simbahan eh, maniid-tiid pa biya ta, di ba? Nga uy, Oh, mao gyud. Kilid-kilid ba, lingi-lingi tag unsa man ni buhaton ani, manindog ka tag mangluhod ani. Kay kaning first time pag ta makasuod ba? Pareha ra Oo, gud anang yun. sa akong experience lang didto sa Iglesia ni Cristo kay gidala man jud ko sa ako ang instructor sa una, duha mi nadagi mi duha. Pagsuod na kon to silang simbahan, lingi-lingi ko matay lain mag nilingkodan ni mga bay, lahi po ni laki di ay. Doon na kay kuan ba kanang observation sa no sa imuha Oo, kuan mao jud gyud. murag sakto gitong imo, ma'am, nga naka, nabaguhan murag kiwa ana ba. Lagi. Tinuod yun na. Kanang inyong pagsimba, ma'am. sa Miyerkules dayon Sabado Bernes. o Biyernes. Biyernes sa gabi eh. Oh. Usa man na obligado gimong manimba ana Biyernes sa gabi eh, ana, or depende ra nas mga membro og mosimba sila dili? Dili mo kay tag obligado kay naman na siya sa church manual nga Wednesday night, Friday night, then the whole Saturday. Ginatudlo man gyud na sa church. So ang inyohang pagsimba whole day gyud pag Sabado? Oh, whole day gyud, sunset to sunset. No. Dayon ang inyong paniudto ana, magbalon mo? Usahay na mo suggest nga kuan kanang karong next Sabata magbalunay. Nang patlak lang dito sa church. Usahay po manguli pud ang tanan, mamalik pagkahapon. So balik alauna. Oh. Ako kay di man jud ko Seventh Adventist born, purely Catholic man jud ko. Kanang inigsod pag entrada pa lang sa simba, unsa may buhaton ana inyohang mga kuan, ma'am? Magkanta, awit, unsa ba na, naiwali, unsay kuan ana? Kuan kung natay nasi nay kuan nay chorister or song leader mag well, samtang ang mga participants nga wa pa miabot, nagitawag nato nga mag song service. So obligado Hindi. unsa man na gisilik-silik ang song service ana or depende sa mo volunteer? Ang kuan kanang depende na sa song leader nga unsa iyang pang prepare nga kanta. So kanang ikaw nga as in kuan ba, participant, isuod ka diha sa simbahan, then nag-worship na mo. Kanang usa ba mabat mobati mabati ba nimo diha ang ma-feel ba nimong Holy Spirit diha or para nimo is murag wala lang? Ang kanang unsa, sir? Ma-feel ba gid nimo ang Holy Spirit kanang labi nag mag-worship na mo, magsugod na mo sa inyohang kuan, ma-feel ba gid nimo nga naay Holy Spirit or murag feel nimo o wa lang? O ato nga time man gud, sir, kanang once nga nagtuo gyud ka, if you have faith nga kuan, siyempre ma-feel jud nimo nga nade ang Holy Spirit kay nagtuo man gyud ka tungod sa imong faith. So mabati po nimo nga there's Kunuhay. a Kunuhay kuan, na, ah. Holy Spirit. Oh. Grabe gid no ang imuhang pagtuo as a Catholic karon is lig-on pas kuan. Lig-on pas puthaw nga ginibang perting kahia jud no. Actually gitiis biya ka nako adto, ma'am, nga og namay mga ripis Katoliko ngukir sa ka. Sa imong pagkasabadista sa una, ma'am, unsa may pag-view nimo aning mga Katolik sa una, ma'am? Unsa may panglantaw ani? Kani sila is mga unsa ba imuhang panglantaw? Actually, sir, kining dili gyud kalimtan sa akong mga kauban kanhi manggod nga namuwali bitaw ko kana sa Isaiah 64:6 nga isa unsa ka pula sa atong mga sala dayon pagaputlion ta. Dayon mo na mo gyud ako, wala man ko katan-aw og tawo kung nakita mo gyud namo, although nga ang mga kaubanan siya nga sa puning mga Katoliko eh, naaman tanan ang bisyo. Ako po mo bakgang po ko na nila kung tao ra man po na sila goding. Dili man na mo itudlo sa simbahan kay bisan unsa nga sixta man gud, sir, dili bitaw ko sa mag nakawali-wali jud ko sa unang panahon, dili ko mangigo kay mura ba kanang si Kristo mi ani diri dili tungod sa mga kuan, mga balaan, tungod sa mga kasala man god. Muna nga sa akong heart nga daan na gyud ako na nga gikuan sa akong heart nga di ko magtan-aw tawo unsa man na siya, basta kay kanang as long as kanang mudol siya ni Kristo, mga isang pasaylo, malimpyo gud siya. Kay sa diyang gibatikos ko ya, unsa man ang kuan pare na rapist dito na mga kuan. Ko nga ngano day ang inyong pastor dili makasala, ang pari makasala, ang pastor dili day makasala? Strike ang gyud ako siya ana kay online naman siyang napakaulam, nagpakaulaw nako. So Grabe. ako siyang gignan. Oo, oo. Kung makasala ang pari, ang pastor dili makasala. Yanaan po nako siya. Tama no. Dayon pagka unsa man tong mga adlaw nga nabunyagan kas pagka-Katoliko, ma'am? Tungkol, sir, katong last Sunday, So bag-o pa. Hoy. kuan, January 25. January 25, bag-o pa. No? Mm. Dayon sa dihang nakadawat ka og bunyag, Ka, unsa may imong gibati, imong feelings gyud, nabunyagan jud ka? Nangilak jud ko, sir, niya. Karon kay pag nang mag-ana ni kay si awan po to si kuan ang pari ba si Father kuan kanang Father Guting ana Guding. Ya milit adi katong militong kuan no. Si Father kuan kanang duha may pa, duha may kuan diri pare na assign, si Father Juni og katong isa. Eh, nagilang intulo na gid akong luha kay mura kong nakuan ba nga, hala, nabunyagan na jud ko ana ba. Nakahilak ko. Dayon gi kuan kanila, murag gisiaw-siawan kanila didto sulod. As dili si Father may siya nga asa daw aling polo. Ah, oo. Nagsiyaw siya, hindi intulo na akong luha, naka-smile na noong ko ato nga time. So nakadawat na ka og sakramentos bunyag din, ang imuha lang is sakramentos kumpisal na lang jud ang kulang. Ah, Oo. Usa man ka nga kuan, ma'am, kanang teacher sa elementary or high school? Elementary, sir. Ah, so kuan, unsa may imong gihandulan ron, grade 1 or unsa nga kuan? Grade 4, sir. Ah, grade 4. Ah, ako kay ni graduar man ko og kuan, education elementary, major in generalist course nya. Sige, tanggatik og board examination, wa man kapasar mo nang gidedicate na lang nako kung kaugalingon diri sa atong programa, no? Okay. Ah, okay po ka na, sir. Praise the Lord po na na, sir, Oh, kay dedicate kuan na man lang. na. Kaya kung una-una og mo makapasar ko, pagtrabaho na ko, undangan jud ako ni kay mapokus na mo ko sa trabaho. O labi nagdaghan. Oh, lagi. Oh, kay di iya lalim ning magmaestra ta, ma'am, kay grabe mga estudyante karon nya magama pa kag lesson plan ta pa imong so, daghan kayo di gyud kami sa una gani nga grabeng ginamaay gyud na pa mga visual aid nga sus kani mga bata dir labi na grade 4 dir ba ning mosugot og imong visual aid kunot kay matud pa sa mong instructor sa una, pag kunot nimong mga visual aid og way himal, mura po nag ikaw di po ka kabalo mo himal sa imong kaugalingon. O ginaya mo Oh, sa yun, una. manaway. Oh, manaway. Ya, swerte lang kalita karon kay sa ato nga panahon is gialaw na ning magklase ta nga nanay projector. Sa una wa gyud, kami sa una wala, libro gina. Gama jud tag lesson plan ani. Mo lagi ni pinaka nya sundan pas mga bata nga buluyagon kayo. Karon labi ana kay ultimo mang mangdukol kag bata, ah, DSWD may mong kontra. Sa una, okay raman to, mamunal ka sa una, glubot sa mga bata, kay ganang gahi kay gulo, mamuno kag mga chokes, hoy, kana mga people at the back ba, bunononog eraser nga di maminaw. Na karon di na gid pwede na, sir. Di na, kami sa una kay, oh, pag di maminaw tong estudyante, bunon man na mo eraser, hoy, listen, people at the back. Ah, minaw gini mga estudyante. So praise God Oh, kayo, Lord. ma'am, ha, nga nakabalik kas pagtuong Katoliko gyud, ma'am, nga despite sa imong gipakita diri karon nga grabe niligon ang imong mga igsuon, ma'am, wara po dingon nga gibasol ka nga uy, nga unsa naman ka nga nagabot naman ka ng relihiyon na mura naman kag nabuang, so wa po ka gibasol? Na mo gyud na ilang gi istorya, sir, nga nawadaan daw ko pangisip. Then naman kuno ang kanang ipanulti sa una nga may magwali. Then mobito to sila nga ming asdang sila og kanang debate diri sa Tambulig na at Growth Church nanto ang topic. Dayon adlaw ipapahulay nya matud pa nila gi kuan daw sa mga safety gi kanang gitampered. Nya di ba naman yung kung tampered kay illegal ba na siya. Mm. Klaro kay mga basa niya ila yung ito is ang kamatuoran nga gitampered sa mga safety mo to sila mingon sila nabuang na ko ay nawadag pangisip suko kay sila nako ang tud karon wala ko nila tingogi pero okay na ako ra i-pray ra gyapon na kay Ay, ampo lang. So kung siguro nasakitan po sila. Kanang magtapok mo as igsuon sa unod, labi nag namoy banding-banding, di so di sila motingog sa imuha na murag mura mog mga waiting ganay. Wala na yung kabanding ron, sir, kay kung magtagbo wa naman waiting ka na yun kay naglikaya yung mga matag usa. Kung Wala si ko Kuan pa to. nakabanding kaya mo. Og si Attorney Rupil Banyok pa to. Sos, mura naggubang electric pan, di na mo yango. Wala na eh, wala tingga na eh. Pero ako lang po nag-pray sila kay siguro nasakitan po sila ba sa akong desisyon. Pero na lang ko yung nabiliban po sa kanina kong religion, religion, sir, nga. Maestra po na siya din, kauban-kauban ako na sa unag wali. Gani among mga nawong ibutang gyud sa tarpaulin, nga Tarpaulin. kami one of the speaker. Then ganahan ko niya nga kanang "I love you, Nancy, Sister Nance," kanang "we respect your decision sa imo karong nahimutangan" na natas ko niya kay wala po ko niya gibatikos ba, dili para sa uban nga grabe kayo naka-chat, grabe kayo makatawag, grabe kayo nakasuko, pero siya ipakita lang gyapon niya ang gugma ba nga kuan inigsuon, bisag ing lahi na kuno ko, lahi na kuno akong relihiyon karon, pero still the love kuan, nag-love daw gyapon ko nila. Oh, day, balik na, day. Naam kag sako pa na relihiyong bigaon, day. Wah! Kanang magkrusada mo, ma'am. Dag ako matan-aw gyud sa mga Seventh Adventist ba nga i-post nila sa social media. Ubay-ubay po ni mga tao nga ilang madala. Unsaon man na ninyo pag madani ninyo ang mga tao nga maminaw sa inyong krusada, ma'am, kay posible ma-apply nimo na diri sa Katoliko nga unsaon na to pagdani ni mga laing sikta aron maminaw sa ato ang pagtulun-an ba? Actually, naman gyud kanang gitawag na to kuan, kanang groundwork, mag ila sa na before magkrusada, Ilang i house to house man na sa mga layman. Dayon pag house to house ana, siyempre ato lang po silang naman gyud tay mga giveaways para po nga Maingkan Inikuan nyo. nila. Maingkan nyo. Oh. Ah, diha ra. Ana. Lagi day hatag-hatag. Mga pila jud kaadlaw suroy-suroy sa liman ana nga kuan. Groundwork. Eh, actually dili man manghatag ana ga suri-suri ana nang akto sa Actual. crusade. Oh. Actual na din. Pero anang ga kuan ga groundwork or ga field sila before ang krusada, mga depende pod sa kuan, depende sa budget sa church o pila ka adlaw nila nga makuan, masuroy o adi sir mag-start ang crusade. So pag start sa crusade, paibal-on ang mga tagbalay nga mag-start ang crusade ani mga adlawa. Oh, nagtuon sila kuan og mga sasakyan kung na mo offer og sasakyan kuan tong mga Nasa mga mga hilit-hilit. seminaryan. Oo. Kana mo seminar anang crusade. Dayon butang para nay nag-crusade diri sa amo sa una, tulok adlaw ra gito, Huwebes, aw, Miyerkules, Huy aw, Huwebes, Biyernes, dayon pagka Sabado, last last nila is dito sa Barangay Hall, gihimo nilang ilang worship services. After ana nga crusade, ma'am, sa katapusan jud nga kini ni ang inyo bang adlaw sa pag-crusade, ang mga membro ana, unsa man na inyong pugson og pabunyag sa una or obligado ra silang mutahan? Wala man so far wala maingon nga gipugos gyud. Ila ra man po nang kabubuton nga mo fill up atong form, small form. So papilapon di ay. Oh. Pa-fill upon sila dayon mo to ini-fill up nila, pagka Saturday i-baptize. Kanang usa man ang kanang manambungay ana na diri sa amoa sa una kay giingnan jud ko sa pastor nga kung mutambong ka, Brad, 100 jud ang imong gabi, Brad. Pero kung kumplitohon nimo na kay 600 ko, unsa man nganong na may bayad-bayad na, nganong bayaran man mi? Eh siya nga para suhol na ninyo, Brad, nga inyong oras na hago dili masayang. Mao man to ilaha. Inyong hapon na po yung mga ingunana. Kuan, giveaways lang kanang mga goods. Mga grocery Ay. ana. Grocery, dayon na ay mga kitchen utensils, kanang mga gamit sa kusina, kanang kana pong mga balde, planggana. Depende sa kuan, depende sa mga iglesia, sa simbahan. Sumudonit. Oo. Oh, grabe no. Nya kato mga tin, oh nindot ni kay tagaan ni tag planggana ani. Oh, then Mao lagi pagkahuman ang kuan kanang lahutay, mao na pinaka-importante god nga kung wala ka na tanom sa kuan ba, wala ka na tanom sa pagtulunan, wala mo sabti. Mao lagi na nga karon ningon sila nga naunsa man ning muwali sa unang like with all the tears ko no pilakila ko din nadani ko no nga Danis. di pa jud diha pa jud sa Katoliko nga gibiyaan man na namo dati diha man mi niya nganong ing balik ng taong kadira oy. Grabe. Ang imuhang mga nadawat siguro karon nga batikos, ma'am, di lang tulo, upat, perting dagana og imong ukayon siguro na mga spam message ni buda, mga message request, murag naa nagatapok ba. Lagi, murag kanang usay, murag giduslak ako sing-kasing, murag di lang jud po ko mo kuan ba, di lang po ko mo fight back bitaw kay kuan po kanang kuan lang ko nga ang Ginoo ra gyud ako ang gisaligan nga mas strong ra gyud ko kauban sa akong anak, murag gyud ako ah, sir. Kay kay kung imo man gud, pero kung pagtulunan na pud ang ikuan bitaw nila nga basta anang mingon sila nga kanang nagtuon-tuon lang sa dili guided sa Holy Spirit, mo to nga di po na pwede, pero okay ra sila mo personal attack sa ko ah, carry ra kay na nako, pero ang doktrina na gyud bitaw may kuanon na di gyud ta magkuan gyud kay Maglami. I will fight for my doctrine jud nga I will fight my faith basta doktrina na mo ay gutan. Pero ako lay batikuso nila unsa kong pagkatawo, okay ra na. Kay basta to laging kauban ako elder nga giayon na niya sa social media nga mao na nag nagkuan nag kamoy mini kay pagtulunan nga dili kuan, dili guided sa Holy Spirit dayon kamoy mini nga nagkuan lagi ka ng mga Diyos-Diyosan at mura mag dili matulo na ako ang kung dili ko makasukol, di ako po siyang nging kuan po ko sa iyaha, ming reply po ko sa social media ato dahil murag nag-away gyud din na social media ba niya. Ngayon din to, unsa naman daghan na kay nag-chat nga, "Yun, unsa naman na, unsa naman inyong gibuhat din, nag-away na mo din na social media." Pero atake gani sa personal, dito na ko i-kuan sa iya, i-PM na ko siya. Pero doktrina, diha gyud social media kay ngano man ning atakihon man ni nga kanang kuan na may kamatuoran na sige. Oh, mo to nga i-kuan diha social media, pero personal attack dito na ko siya i-PM. Ano lang ang proseso. Nakaila man siguro ka ni ila ila mim siguro na ilan Campo Redondo ba o kato si Miano nga buta. Ang kaila may kana sir, kauban may ana kay lima man namo na sa kuan diri usa sa nag-abot mi atong katong last nga ay kanang bag-o lang nga debate diya sa kuan diya sa Tambulig dito lang, Sir Earl. Oo. Diya bitaw to. Oh, yan na gyud siya nga. Uy, naman kinakusgan nga elder sa kuan, ano siya eh. Ang kanhin kinakusgan, kabalo naman siya god. Nga ni Wala lang, smile lang, sport lang po mi didto. Oo. Dayon wara pod sa ingo nga ngano man ka ma'am nga ni magkatoliko nga nagkuan man ka. Wala po may naka istorya ato nga time kay nagkuan pa man gud ang nagdebate din kami po hapon na po niya akong giuban na to kay pagmangkon gadali ba angkan man god. Nabalaka po siya, wa gyud may kaistorya na tomorrow tong nag-smile na po mi didto. Eh siya naman din ginakusgan diri nga elder nga ana ra to siya. Yango ra po ko. So congratulations, ma'am, og daghan kayong nakadayeg nimo diri sa imuhang kuan. Napaisa gali diri ni ingon, ma'am, nga ma'am akong ikasulti nimo barog lang sa pagkakaron kay kasagaran, ma'am, daghan mo tintal nimo. Sakto gini. Oh. Ah, actually sir, wala mo ko ingon nagpadayeg sa akong pagkatao, pero ako alang gyud nga kuan kanang ampo ra gyud ako ah, kay prayer is the weapon gyud kay sa 1 Thessalonians 5:17 mura gyud mag-ampo lang gyud sa walay hunong. Eh, kung unsa man ang mga batikos akong na na-receive karon nga tagalan jud kog strength sa Ginoo kauban sa akong anak. Nay mga objections uban, ma'am, nga piki kuno imong interview karon, gibayran kuno kas Katoliko, gidani kuno ka, dili kuno kinasingkasing, wala kuno spiritual conversion nimo, conviction or kanang unsa may imong ika-response ani sa ilaha, ma'am? Na dako jud sila, makasala jud sila sa Ginoo kay wa gyud bayad bisag piso. Ang wala gyud tinuod jud ni kamatuoran gyud ni nga kuan nga personal gyud ni nga gi-interview ko. Okay, ang ila man kung ingon, ma'am, is gibayran ka, gipugos ka sa Katoliko, kay aron lang yun nga naay matestimonya sa Katoliko. Una nga mo lagi na sir kanang kanabitang mag-accuse ka nga without any evidence kanang himuan na ka istorya ba nga dili tinuod. So kinsa may piki karon nga Kuan nga gi-interview mi gyud ta nga live kaayo dayon. Nganong mapabaryan man ta nga di man gani ta mabaryan anang pagtuo nga ay biyain na kay na magay mo dani nato. Kanan ay noong baryan ta pag interview nga kulbayin nam gani akong pagkuan ko nga ala matubang ko sa social media. Nga kuan sa kay interview ni Sir Eugene ako ani no. Nangana man gani ko nga nabalisan ko sa ka kung kuan na yun sa kay interview nga kung ano ana. Perti man gani akong di ba basta-basta ta mo atubang. Lagi. So, Ya mahimo pa tang piki. Oo. Kanang usa may plano nimo sa imong pagkabinunyagan karon, ma'am? Kanang kuan, wala kay plano nga mo musod og kanang organizations Katoliko like mga lektor, katekista or Catholic faith defender o unsa ba imong plano gyud, as membro lang jud ka nga ordinaryo or muhawid jud kag katungdanan sa simbahan? Actually, sir, napa man na plano sa Ginoo, whatever ang plan sa Ginoo, marag pa akong gikuan. Actually, kada Friday nagkuan ko dito nilang Sir Earl sa kanang CFD. Dayon kanang na may 20 ka mga topics ana. Dayon kuan. Hopefully kung itugot sa Ginoo, ay basta kay kung nagpagamit ko sa una na kong religion, the more nga magpagamit ko aning tinukod sa Dios nga iglesia, timba, simbahan. Oh, ma'am, naatay bisita karon diri, ma'am, ni comment na to si Sister Mirian Tialam. Usa po ni siya akong nahinabi nga gikan ni sa Seventh Day Adventist, nagkatoliko na sad. Taod-taod na sad ako ning nahinabi. Ningon siya, ma'am, nga ask daw ni ma'am ug unsay iyang insight about sa Christianity nga naa pa sa AP subject. Kung sa man ning AP subject, ma'am? Arpan, Aralin Panlipunan. Amo ra ana siguro, no? Iya lang gi-abbreviation. Unsa may imong mga insight ani? Diba, usa sa mga debate bito atong nakuha nako nga nga ang katong elementary nga libro nga naa dito ang tinuod nga tinukod nga simbahan, ang mo bitaw to gi sa kato si Sir Alima mo siguro to ang iyahang mo to sa reference niya nga na dito na sa history na ba nga ang Roman Catholic founded by Jesus Christ. Eh, usa sa akong mga kanang unsa kay buot pasabot niya nga insight ako sa unsa to, pardon daw, sir, unsa to iyang Unsay question? Ask daw ni ma'am ug unsay iyang insight about sa Christianity nga naa sa AP subject. O mao gito, sir, nga kuan kanang kining Roman Catholic founded by Jesus Christ. Wara po di mo na Sana- na question. sana. Wara po di mo na na question nga libro man ni, dili man ni Biblia. Tao ra may gasuwat. Unya kay kuan kanang kung atong balikan ang Job 8:8 kay ato biyan ko anon nga ang history, magkuan gyud na usa sa dako kay na siya nga kuan dako nga kuptanan nga nga usa sa mga basihanan. Di na to i-neglect ang history kay kung kuan man na, it is written in the Bible gani ingon Father Johnny nga kung tanan pag yung nga panghitabo dili masulod diya sa kuan, dili masulod sa Biblia kay kung tanan nga panghitabo ni Christ nga diri siya sa kalibutan kanhi dili masulod diya sa balaang kasulatan. Yeah, usa pud sa akong nakuanan gud, sir, nga kanang sa Protestant na na ang 66 ka Bible, di ba, nga dayon ang diya sa Grego, sa Greek kuan nga 73 kay naa dito ang kanang Tobit katong Hantod sa Sirach, Dos Macabeo. Macabeo. Oh, ning nang na dito ang Purgatorio. Dito dito usa po na sa naka-challenge gyud nako nga mo di nga gikuha ni mo na. Dayon daghan na kay to silag mga accusation nga ay dili man si Kristo ga ang ga kuan na na ang nagtukod. Si Constantino man. Mo to pangutana na po ko sa mga safety, sir, unsa man ni kanang back up mo bi? Mo rin to gikan na dahil nila nga min protesta mo gina si Constantino kay gusto niya niya usbon ang mga balaod ni Kristo. Mo to akong nakuanan. Regards. Saka na satisfy ba kato si ma'am sa ako ang tubag? Ah, okay kay to. Ligon man pud to, sad sa bagay. Basta Oy, kay ang ako lang gyud kuan diya sa history nga ang Roman Catholic founded by Jesus Christ. Muna usa gyud sa Christianity kay usa na nga nakaagni gyud ako na nga who was the founder of Roman Catholic mo na nga kay sa tanan nga religion karon usa gyud pud, sir, nga ako bitang nakuanan kining pagrehistro ba. Katong nga akong gi-search sa Google nga ang Roman Catholic radio wala na rehistro sa SEC. Mo po na usa sa ako ang nakuanan. Then matud pa nila rehistro gyud na kay kuan gud mo mo operate gud ta as kanang organization. Kung di man kay ang pag kung magrehistro ka sa SEC, unsa may mo ang purpose ana to have business. Tama, no? Na-address si Brother Earl Sanchez. Congratulations, Ma'am Nancy. May God bless you more. Tanaw day si Brad, no, sa atong kuan. Katong imong anak, ma'am, is di ba nagplano to nga mag-Catholic Faith Defender? Wa di ato lang po tong kuan, sir. Ato lang po to siyang di lang sa po nato to dalion o sa iyang plano. Oh, pero mas nindot gyud siya, ma'am. Nindot ang plano niya nga mag-Catholic Faith Defender siya. Dayon, ang iyahang content sa iyang vlog about pang Ginoo, okay kayo. Kay daghan yung makat-unan ang mga tao ana. Ma'am, welcome sa tinuod nga simbahan sa Roman Catholic. God bless you mo. Ma'am, kanang unsa may imong ikamensahe ani before tamuin sa ato ang program? Unsa may imong ikamensahe aning mga Katoliko karon nga nabugnaw ang ilang pagtuo kay nadala sa inyo tala nga kaning Seventh Adventist, nabalihan day nabugnaw kay mo lagi na nga nganong mo kuan man ka, nganong naman ka des Katoliko nga daghan magpalahubog diha mo ba na gitokod ni Kristo, daghan mang mga rapist nga mga pare? Unsa imong ika-advise ani, ma'am, nga nakahuna-huna na gid sila hawa as Katoliko? Sa para sa mga Roman Catholic kanang usa sa ako ang ika bilin sa inyo nga mo study gyud ta sa tinuod nga tinukod sa Dios nga kung unsa atong nabatnan, no, kay diha gyud sa Mateo 16:18. Dayon kuptan gyud nato atong pagtuo kay God will coming soon, no, ang Ginoo balik na. Dayon ang tinukod nga iglesia, bisag unsa pa na, bisag ang kamatayon, dili gyud na makapakgang, dili gyud na makapukan. Dahil para sa mga Roman Catholic nga namo diha, stay stay in your faith, kanang dili ta mapadala ba sa mga kuan, mga tao lang ang nagtukod. Dayon mag-study gyud, labi na gyud ni apologetic, usa ni sa maka-strong sa atong mga pagtuo kanang mo attend ta og mga Bible study. Kay sa una man gud, sir, kini man gong nadunggan na sa akong lula nga Seventh Adventist dito siya, dahil ingon sa Sikihor nga kanang kuan, ayaw mo anang Roman Catholic. May puto akong auntie nga devoted Catholic. Mo lagi na kamo nadani mo din na kay pitok-pitok lang ninyong mata niya kamo kay di man mo perting away nila kay kana ko nung diya sa iglesia sa Roman Catholic wala ko no gialaw sa pare nga magdalag Biblia. Nya diya diri sa laing sikta man gud kay magtagsa mag Bible dahil nga mag-sharing mag-sharing. Nya mo po na nga kita sa atong kagalingon mismo mutuon gyud ta. Dayon atong kinahanglan ato yung ilhon ug unsa mga doktrina kay kung wala kabalo unsa doktrina sa ato ang relihiyon niya sa diyang na na mo share sa imo ha, mao gyud no, tinuod gyud no nga nagsimbag Dios Dios. Then usa man gyud na sa ginawali gud, sir, nga mag house to house bitaw nim ubang sikta, di lang ta mag magkuan og lain nga mag-mention og kanang relihiyon. Nang mo man gyud nagingon nga tan-awa diri o sa Ten Commandments kanang thou shall not kuan bow down before God kanang mga graven images. Mingon po dayon ang wala nakabalo bitaw sa doktrina nga aw uno mao gyud tinuod mo nang madani. So ako ika-advise nga mutuon ta sa doktrina sa Roman Catholic, dayon kay kini man tinukod sa Ginoo, tinukod man ni sa Dios, Mateo 16:18, ato yung tun-an ang doktrina. Kay labi na sa pito kayo pito ka kining sacraments dito po na ko nakuanan nga grabe no, kanang Eucharista ring Eucharist, kanang pagbunyag. Dayon kinahanglan jud mag-study gyud, sir. Kay aron magpabilin jud sa tinuod nga iglesia. Si Brother Renante Maghinay Albos, ingon siya, "Bi bro, mikaon na gid nagbaboy si ma'am kaha." Agoy. Bro, actually, Okay, ah, sa mama, actually man gud bro, dili man gud ni ingon nga kanang pag once nga mabunyagan kag Katoliko is obligado yung pakanon kag baboy. Kay mo ay doktrina, wala man. Og unsa imong naandan sa Sabadista, di ka mukaon, di mas maayo. Kaya aron makalikay po ta sa unsa may mga bati-bation, di ba? Oo, gyud kay being a vegetarian, wala man nag-ingon nga unsa nga sikta, for health purposes man na. Actually, ang buta ginapugos Katoliko. Hoy, pangaon jud mo ha. Kinanglan ikaw ma'am, kinabunyagan jud kag Katoliko. Mukaon jud ka ha. Wala lagi. Oh, pero mas Ah, nindot ano tong na? oh, nindot tong imong tubag kaganina ma'am nga katong damor ka nga kung naa man galing ka sa imuhang, sa to imong gingon, kung nakasauna sa Sabadista nga nag-defend ka sa imong faith, how much more nga naa ka sa Katoliko karon, no? O nga tinukod ba sa tinukod jud sa Dios. Di man ko masabtan sa ko ang mga kauban kani unsa may ilahang pagkuan sa kuha. Pero mo lang gyud po para sa mga Roman Catholic mag-study para magpabilin. Ato pong mga lain sa sikta, ipaubos lang garbo to study gihapon, tuon lang gihapon with prayer para malabdagan eh, may paubos ang garbo mara gina sir, kay aron gyud nga maglakaw gyud ta sa tinuod nga dalan paingon sa langit. Tama gyud na imuhang gisulti, ma'am. Oh, nakita nako karon, grabe gyud imong pagtuo kaligon, no? Ah, mo na kung gibalik-balik, gi-discourage nako si ma'am kaganina, pero wa gyud ma-discourage. Grabe ang kagahi sa pagtuo. To wala ni sir ga. Sampit lang kita sa Ginoo kay atong strength ora man gyud niya didto. Di lang gyud ta magpa kuan sa atong kaugalingon nga manghambog nga ay, I am strong enough, pero di ay to pagkahuman maana ba mo na nga mura gyud kung unsa nga ato ang naandan nga siguro miabot tong mga pagsulay sa akong kinabuhi kay aduna siya rason, aduna siya purpose, kay mo nag-ingon nga God has a perfect plan sa matag usa nato. Siguro makaana ko nga magpasalamat ba ko nga ning abot tong bagyo sa akong kinabuhi nga daw murag mura na bitaw kog na dili lalim jud ang ako ang naagian sa kinabuhi sir, pero ako ra yung giingon sa matag karon ug unya magluhod ko sa iya, maghilak ko. Dayon here comes nga na may mga instrumento ba nga gihatag sa Ginoo sa kuha nga mo nang iabot ko na ani. So wala giingon nga kanang Katoliko bitaw nga nagsigig sunggal nimo, "Hoy, ari pag Katoliko imo gining kabubut-on yun," no, nga mo tahan nga magtuon ka mo, open minded ka sa imong hunahuna nga ma-learn nimo ang Katoliko nga doktrina. Yes sir. Wala yun nagpugos na ako, pero mo lang lagi nga nalagi yung mga instrument gihatag sa Ginoo sa kuha. Usa gid ato katong naka-online kuan nako nga grabe pud kayo ka kuan, grabe pud ka kanang nag-study po siya sa Biblia ba, sa doktrina dayon. Anto naka-open dayon nangutana jud ko ngano man, unsa man gud ini, wa ko tulog-tulog ato ko sir. Mga 3 months, 4 months. Grabe, no? Mura ko kanang akong mata kanang nalagom na jud kay ko din. Ningon sila, unsa man na siya, uy, nayat-yat namang mga panit kay Nayat-yat. kay wala sila kabalo nga grabe nga ako ang kana bitang sakripisyo sa ako ang nga naghilak ko nga unsa man ni Lord nga nang gigamit man ko nimo for how many years gikan ko sa taguangkan sa akong inahan ding inaana ding. Ingon sila nga ang uban ingon nga sa asa man kami adto o siyempre kay gusto man jud ko nga kanang makabalo unsa jud ang tinuod, ngano man ning dili man nimo na naman poy bag-o nga pagtulunan, so imo man gyud ang tukion. Niya mo to nga way tulga na gyud sir, nalagom na gyud akong mata og kanang kuan tinuon ko la, sige pangutana unsa man gyud ni adto sa Google, adto sa Biblia. Mabasa man gyud, mabasa anto ning ko nga uy kanang tabangi ko ninyo be, kanang kinsa may musukol ani mga CFD kay ato ni silang gubaton. Gubaton nato sa pagtulunan. Oy, wala man jud kay ay bawal. Unsay bawal nga si Pablo magani nikigbisog magani alang sa pagtulunan, alang sa kamatuoran. Eh wala, di mo ko mamugos. Mambugos pod kay di man gyud pod sila, wala man gyud sila ato. So ako na lang yun nangita nga asa man ko ani, mao ni, mao to na introduce, mao ni adto, adto dinhi nga grupo. Salamat po ko kay napo ko'y kauban jud diha sa Central School, kauban ako maestro nga mapangutan-an day nako, "Sir, unsa man ni?" Ah, mo to nga nagstudy mi kada hapon, then pagka Biyernes pa yun mo adto pa yun ko sa Molave. O ito nga kung ang ilaha nga pag-accuse nako nga Mag-study ka sa Catholic Faith dito sa Molave? Oh yes, sir, kada Pila ka Friday. Minuto na daganon gikan sa inyo ang Molave? A half hour man ay dili, mga 30, oh, lagi 30 Ay, minutes. layo, layo, layo. Pero nagkuan jud ka ning kamot gyud, no? Oh, kay kada Biyernes ko moadto dito kay usahay di pod makumpleto kay mag-ulan ning kanang naapoy mga activity sa kuan sa kini sa school. Mm. Matunong pod nga kuan mo na nga dili pod ma makada Friday pero ma magtuytuyok ra bitaw ng 20 topics, so, makumpleto ra gyud siguro ni puhon maling Ginoo. Aw. Madugangan pa na, labi nag kanang mo engage jud kag online kay daghan tag makuha des online sad. O lagi kay kuan kanang sige man mag kanang katong kuan, katong naka-debate na ko online, usa po siya sa imuhang sige siya paminaw sa imuhang programa. Oh. Dayon, ma'am. Ma'am siya Bart. Oh. Ay, sir. Sige, sige, padayon, padayon. Kanang kaila po mo ni kuan kanang Sir Sunny ba diya sa Josepena? Sani, unsay apelyido ana? Lumakang. Ah, Oh, murag wala ko ka kuan ana, ma'am, sa iyang account. Sir Sunny. Safe day po na siya nasa kuan, at the same time teacher po. Okay, so katong dila na to ni hisgutan ning uban pa mga kuan, no, kay kay bawo ko nga ang mga 70 Adventist di gini sila motuog history. Ambot lang ka sa imo sa una kung moadaptar ba ka sa history ana when you are a 70 Adventist kay maestragog ka, no. Ah, basin na may ko uban moingog kaning history sayop. Pero anyway, salamat kay sa imong panahon dire, ma'am, no, sa imong paghatag dire og inspiration sa mga Katoliko nga nabugnaw sa pagtuo niya. Daghan kay na-learn ang yung among atong mga followers dire karon, atong mga viewers, ma'am. Imong gipakita ang unsa ka kalig-on sa imong pagtuong Katoliko karon. Daghan kay salamat sa imong panahon dire, ma'am. Okay, daghang pong salamat, sir, sa time nga na na-interview din ni dayon, nga gitagaan po minimo, gitagaan ko mo time. Although nga naghalo ako ang feelings kakulba, eh dili dili basta-basta nga bisag naanad-anad na kakunuhay og atubag tawo, pero kini ba nga inani ba nga daghang magong batikos nagpaluyo, so pero ato alang wa mo po nang daot sa ilang nga reliyon. Ang ako alang ika-advise nila nga mag-open lang gyud sila, dili sila mag-close. Ilang kasing-kasing hunahuna nga mo study more sila kay ngano man kanang pulong sa Ginoo, kanang ang pagtulunan wala man ingon nga nag nagnangandoy ta nga mo ampo ta sa kaaway, no, bisag daghan kay silag mga accusation sa Roman Catholic, pero atong susihon ang kamatuoran through study, dili kay sige lang kasuko, kay kung kita sige ta kasuko dayon di na di na no ng Holy Spirit mo guide sa tuwa. Ato lang din na nga ako po nagpasalamat po ko, sir, nga bisan nakulbaan ko sa interview nga niani kay wala ko ingon nga nakulbaan ko unsa ko'y kuan, pero aduna man ko'y kuan mga kaning gitawag na to og accusation and kaning batikos sa akong pagkatawo. Pero okay lang kung ila kong batikuson ang akong kinabuhi. Pero as long as nga kanang ang doktrina karon nga ako nabatnan, wa man ko mingon nga kato sa lang po to sila ka ano, wala ko gidaot ilahang religion, pero kato sa to siya nga nakaumol pud sa akong pagkatawo, dayon na na nabalik ko niini nga gitukod nga iglesia sa atong Ginoo. So by the way, napaday ko'y pahabol pangutana nimo, ma'am. Kamusta man imuhang prayer life karon nga nang nabunyaga na kag Katoliko? Ah, nakasuway na ba ka og prayer sa Santos nga Rosario, Holy Rosary? Wala pa yun, sir. Kanang mo na kung giignan to nako si Sir Lara nga pero gitagaan ko niya ang mga guide. Wa pa gyud na mo na na practice diri sa among panimalay. Hopefully mo paingon jud na siya na anak kay na naman ta diri sa Roman Catholic nga Tama, tama. kuan. Pero naa na kay altar sa imuhang balay ron, ma'am, nga nay mga ay, ng mga statue ni Mama Mary. Naa na kay mga ingunana ron o wa pa? Wala pa kay actually kini man gud amo ang kuan, ako manggong house and lot na baligya tungod lagi sa bagyo nga miabot sa akong life. Nag-abang ra mi karon dire dayon. Wala pa jud ko ana, ako lang ingna ko anak nga unya ra siguro nag maka-transfer ta na kay aron nga atuan na gyud ba, dili magbalin-balhin Oo, bitaw lagi. ang Oo. Sige. Kay nag-abang pa man gud meron, sir, og kuan. Ah. So ako, ma'am, kami tanan dire mga Katoliko, hopefully sa imong journey nga sa pagka-Catholic is madugangan imong kahibalo, maisog pang imuhang pagtuo aron mahimo ka nga ingnon tala nga inspiration sa uban nga mga naluyas pagtuo, labi na kani mga Katoliko nga nagtuon pa pod, no, nga madasig sila sama nimo. So ma'am, daghan kay salamat sa imong oras dire, ma'am, panahon sa atong programa Straight to the Point, ma'am. Okay, thank you so much po, sir. Kay first time gina ko ning na-interview nimo, ma'am, murag nakulba-kulbaan pug gamay kung sa may akong ipangutana nimo in. Agoy! Pareho tang nakulbaan kay first time kong naka-encounter og maestra, no? Nga actually kani silang ma'am, no, mga bright ni grammar kita ani, murag irokon ra gid ani mo nang, "Ma'am, do not English English me, ma'am, ha, because I'm not schooling, ma'am." Oo. Sila mga expert ni English kita ani taon luuyas sa tong ininglesan. Mo bitaw ning ako di man kay ko expert og Tagalog, ma'am, mo tong wa ko gati Tagalog diri sa tong programa kay Bisaya ra man gud tagnaong ani ko. Oh. Naisa nay nay hanyo na ko nga. Sayang, ang ganda ng programa mo pero kaso Bisaya ka. Nagtry kog Tagalog, ma'am, matay malibkas, mas Bisaya gyud. Di man gyud ko kabaw. Itaglis na lang, itaglis. Taglis na lang kita ini. So, pastilan. Okay, ma'am. God bless sa imong journey as pagka-Catholic, ma'am. Dayon. Salamat sa panahon ug oras ato diri. Okay, thank you so much po, sir. Ang Ginoo magapanalangin po sa imong programa. Sige. God bless, ma'am. Daghang salamat. Okay, bye. Sige.